Antay lang, hutro po po dili. Lagsa, lagsa. Bulak na yo. Bulak namunga na. Oh, hapit na namunga ang bulak. Wa po ni namunga. Karon po kabalo nga ang bulak mamunga ba? Pagkadaga nagsagbot oy. Sa man nasagbot ng ulog bagay dahon. Kuan man yung dahon niya pon. Ah, Abono man na pon ang dahon. Mao din na. Sige po. Kuan di oy. Kina sa ayaw tanaw na da kay ma Ay, pwede na ni baligya dagoy na kuno og na mamalit ni daghan naman kay inyo. Pila po kuan nimo balik ka. Ah, tag 50 pwede ni. Kung na Ah, mamalit. baratuwa po dai. Ah, kaysa wala mapalit, mao malata lang itong bulak ni. Pero baligya Jess, palitog Jess, di ko sugotan ni ay. Ah. Kadagko ani akong pat. Binuang na. Nya, sa man ang Ay, kita nagbayad? gapuwas akong gabi oy. Hmm? Iyag kulay oh. Sa Murag halas kulay ba? Haman god. Oh. Bumalik ang bulak. Baligya ning bulaka ba? Gani, gani gwapo ni diri oh. Ay tao ra diri. Ayo. Ayo. Ay, dayon. Ay, Ali. Boss. Mamalit tig bulak, boss. Oh, ali, pagpili lang ani. Iya, tagpila po yung 1,000, oh. Atag kana mahal-mahal na siya, tag 900 na. Kining namunga, boss, oh. Mahal na. Pink Princess, oh. Ayaw na, mahal na. Ha? Ayaw na, mahal na kay bunga nagdiyabas. Kining badyang. Ay, sa ba? Ah, Naunsa ba man ni ang- sabutan diri? Naunsa man na kanang tagiag bulak nang simo panuday purom ng mga upaw. Ano nila mo? Kaluha mo sila. Aksyon ta kabalaka ni ba? Dili ka na mga basig mamunal na ron. Di malit ang bulak alam bunala. Kol, na diri kolo. Amo paliton kol, kini dari kolo. Diri tas gawas kay basig mabakuting yata. Basig mamunal na. Kini dari mo paliton kolo. Ayo na dekol, mahal kina dekol. Asa mo paliton? Ana po niyo kasang diri mo gid paligyan yan. Ano Baligya. Ito din eh. Display ra ni. Display ra na kay para na sa kanu pa. Dalo na mo sa Cotabato. Ay, mahal na kayo ng bulaka. Purom mga upaw. Ito yung plano to ni. Malit to tag bulak. Atong kawaton, atong kawaton. Atong kawaton. Ay nagsaba. Kay atong kawaton. Balingaw na sila kung kwaon ni isa. Akong ligaw nito. Lipata di ah. Atong kawaton. Ay, kol. Gani kwarta kwarta di. Gwapo kolo. Oh, nindot kini oh. Ay pa sili kolo. Oh, kadang bulaka o kadaw. Gabunga na Ikaw boss, kailan usa ni boss oh. Bungag biyabas. Sangig. Sige na mo tanaw di mo malit. Gani oh. Binuang mo na inyo ra koy. Gani. Asa man? Kani tag. Kapay namunga, oh. Pwede ni Jis oh. Kani kani pwede ni Jis ni. Ni namunga oh. Oh, na bungag biyabas oh. Kani. Na. Kay magsabot sa tas presyo, lingkod sa ta kay. Ah. Uy, ang sig lingkod. Eh. Kani diri gwapo na diri oh, kita oh. Eh, bulak bungag diri gabi oh. Asa naman to ko ba nimo? Na ada ni ulit to boss kay mahal kayong baligyan bulak. Ah, binuang. Uli. Oh, gikuha pa lang ang isa ka patre sa bulak lagi. Ah, wala ko nang hilabutan kay lakaw nang to isang kauban ako. Ah, nabuang ang trabaho ah. Bayaran yun eh. Ah, wala ko hilabutan. Ah, kauban nimo to. Gawat. Bayad yung kani. Mabakuti. Ay, pabarangay kita ka ugma. Mabakuti gyud ko ani ron. Ah, tarawa. Wala day. Ano wala isa diyo? Pabarangay kita ka ugma. Barangay lang hutro po. Lagsa, lagsa.